This is it, mga ka-people. Kung naplano ka o mag-upgrade sa iyong panimalay o magpalit sa iyong dream nga motor, sakto kayo nga panahon. Live na live ta diri karon sa grand opening sa Do Exam Tudela branch. Grabe, ayaw gid mo paulahi kay perte kaayo ang promo o diskwento nga ilang giandam para kanatong tanan. Atong interviewon karon ang usa sa mga staff sa Do Exam kay aduna sila gina-offer karon sa tanang appliances silang ginabaligya nga no down payment plus zero interest. Hi ma'am, good morning. Hi sir, good morning. Ma'am, pwede ba manimo ma-explainan kabahin sa iyong gina-offer karon sa inyong tanang appliances diri nga no down payment plus zero interest? Yes sir, among appliances karon sir is no down payment, straight monthly siya. So instead mo down si customer, automatic siya mobayad sa iyang term nga iyahang gipili. So every term lahi-lahi ang amount. So if ever 1 year iyang pilion, so kanira pong 1 year iyahang bayaran. Ang importante mabayaran ang first month dayon. Yes sir. Saya ang ginapili nga term. Yes sir. Wow, inana kanindot ang ilang gina-offer karon mga ka-people. Ma'am, pwede ba may mangutana ma'am kung unsay mga model nga inyong ginabaligya dire sa Do Exam sa mga motor? Yes sir, natay Honda, Suzuki, Yamaha o Kawasaki. Wow, so halos kumpleto ma'am no? Yes. Kabahin sa mga brand sa mga motor. Ma'am, kabahin pud sa dili maka-afford dayon ma'am og spot cash. Na ba mo'y gina-offer nga installment? Yes sir, natay installment and sa karon natay free full tank sa tanan nga motorcycle and natay 1,000 discount. Wow, so inana kanindot mga ka-people sa pagkakaroon aduna sila gina-offer nga full tank Yes. og Discount nga 1,000. discount na 1,000. And aside ana sa 15 person nga makauna og purchase natay 5 kilo nga rice. Wow, sa naado ni sila ay free pagyud nga 5 kilos ni rice mga ka-people sa 15 person nga makapalit Yes sir. sa motor. Bisan installment o bisan cash ma'am. Sir, may installment or cash na agad tayo ko ani. Kanang discount o pa freebie. So sa inyong gihulat pa mga ka-people, kung wala pa mo'y motor, anhin na mo diri sa Do Exam Tudela branch. Mga ka-people, karong adlaw rasad nagsugod ang ilaang promo July 15, 2026 og limitado rasad ang ilaang promo. Busa dal-an na si mama, si papa, lolo og lola og tibuok pamilya pati imong silingan. Kita-kita ta diri sa Do Exam Des Tudela. Daghang salamat. Bye-bye.